Wa godless man sila. Kami naaman mi Ginoo santo ninyo. Pareho ratang tanan. Musugot ka magsadili, pareho rata. Nya narabay isulod ay bantog lang kay katong MC. Ay man da itog religion. Unsay religion? Kay ba mo? Isulod na dayon ang religion. Ay, pantugra, Seventh-day Adventist, mande ay to. Kunya, ang Katoliko, maayo ron, kay wa man ta masunugi. Ang punto ani mga igsuon ba, dili lang taan ng magsige bitaw tag-compare. Nga sila, bati, sila makasasala, kita maayo. Kay ngano, niari ang Ginoo, dili man para sa Katoliko lang, niari ang Ginoo, para natong tanan, regardless of religion. Nya, kay pareho man tang tanan, mga anak sa Dios, mga makasasalang dagko, apan pinangga pod kitang tanan. Pero the question is, why God allows it to happen? Na masunog yung dako kaayong lugar dito. Ngano man, sa inyong tubak, o sa inyong pamalandong anak mga kaigsuonan, dili na malipay ang Ginoo sa atong binuhatan. Ay sa